Pre, unsa mo ka pre? Alangan pre, tikasan, huwag kayo sila pre. Tikasan, unsa day nitabo? Napildi ko racing ay, karon lang jud. Napildi ka og racing? Oh, Ano unsa man to? alangan pre no, kinsa di mapildi ana nga. Pag start pa lang sa race no, pag ingon nga, ready, Oo. get set, Oh. go, paturbo ko. Zoom! Oo, Pero yeah. tingala ko ba nga nang hinay, man kayog lagput akong motor ba? Oo, nga naman to. Tapos pag tanaw na ko pre, naaday guma, nakabutang sa akong step nut di ay. Naiguma nakabutang? May guma. Uya sa nakakonek? Ay nakakonek sa sniper o grader oy. Ay, pandamay. Oh, example pre no, kani, ano siya, ako ni. Oo. Anya, Oh. turbo ko, ni turbo ko. Turbo ka. Zoom! Oh. Sila naman dali nakahikot. Oh. Pag turbo na ko, sila ang napintik oy. Sila nilagpot. Sila ang napintik, mura galig na Angry Birds ang tirada gani. Unya, unsa man sila? O mao to nga babay-babay pa sila sa kuha pagkahuman kay layo kayog biya. Siyempre ako tong turbo good. Binuang man na. Oh. Katikasan ba? Nakikunik lang sila. O to nga, kadto pa lang nga part, disappointed na kayo ko eh. Oo. O to nga, napilin man ko no, yan nabi ay Aerox Ginmax nga kauban pa nila. Oo, unya. Dikitan, bitaw wala sa Aerox, bitaw pre, sipaan o motor, basta kay dito lagi pre. Naunsa man ka dito? Tumba ka? Wala pa ko natumba dito ay nakapugong man ko, kaana mo ko pag-ayo ato. Sakit ay ang bukton lagi pre, pugong, ano kato nakabalik ko sa balansin ako pre. Kato na pong Inmax, gisipaan na pugot sa pikas po. Agay ka. Sipa sa pikas, uy, sukara pa akong motor, uy, kurug-kurug. Uy, gago naman eh. Gago naman eh. Motor ka na ko, balik part. Balik akong motor na ko. Ayay ka. Pugong smash, ako pugong smash. Moto pag pugong sa smash, kabalik siya. Pandamay. Moto nga gidutan man jud ko Inmax ug Aerox pre gidutan man jud ko. Nakagusto nga gidikitan ko ba. Kabalo ka sige buhat ako pre para ma-save na ako pre nga dili ko matumba dito. Unsa man? Street man kayo ang dalan jud no. Oo. Oh, street niya layo pa biyang bangkinganan. Oh, unya unsa may gibuhat nimo? Ni banking bitaw ko bisag street pre. Ni banking Ni ka. banking ko bisag street pag-ana. Unsa may purpose ato? Ang purpose itong balik ko to sa likod. Pag banking, balik ko sa likod. Banking na pagbalik. Ay, grabe pre. Dito na. Nana sila sa kilid-kilid niya ako. Nana gusto nga. Oo. Pisliton. Parang akong turbo na ko. Zoom! Padunot ako mo layo. Lapos sa ilaha. Oo. Sus ka na sila. Bay, wala ni sugot bay. Gisiradaan man ang dalan. Pag-ana. Agay ka. Paksi ang kilid sa kuang kabir eh. Paksi pre. Paksi! Grabe. Nawalan ko balance, tumba ko, ligid ko, agago. Oo. Alam mo, pag ligid na ko pre, nakaagi man ang kanang Aerox ba, kaya naman sila sa likod. Agi Aerox ba, giligsan akong likod. Bro, ano ko, grabe naman eh, bay. Ano ako, atong Inmax na iligis mo sa tail. Ngayon, anawad ko, grabe naman eh. Ano ko to pre, mo to nga, ligid-ligid ko ba, banda ko simento, igo ko ulo, pak, ano. O naman, walan ko malay pre, mo to, wala dyan pre. Nilitid ko. Grabe po to katikasan imong mga kalaban. Uy. Gani, tikasan gali kayo pre no? Gani, unya pila may sugal ninyo ato pod niya. Akan to pre, gamay rin to'y sugal pre, 1,000 ba meron to pre, pero sakit oy, kinapildi ko ba? Lagi pod unya pre. Kuyugan ta kata magpa-check up ta dito sa doktor ta. Okay ra pre, ay lang ko gunahon na pre, okay ra man ko. Ay sige, yodra kay natumba biya ka dito. Ay nalagi pre, salamat kayo pre, kaya nakita na ko katinood kang amigo, pero okay ra ko pre, promise, okay ra ko. Ay sige, okay dra pre. Tinuod man ka nga tumba ka sa motor, magbanda-banda ka dito. Oh, tinood bitaw. Unya, ano maingon man ka nga okay ra ka? Nga way sakit sa imo ha. Alangan online racing, ano mong gusto mong gibuhat no? Unya, ano nagluya man ka? Tapos ano yung nana mo ng purma nimo? Gikan pa mo ko ng hagbas god. Ay ate. Laisang garaw oh.